Hello, hello. Aray ko. This is what we call honey lemon. Oh, honey orange. Honey lemon. Ang giingon nila, honey orange daw ni. Lamig ka siya ka. Ay, kalag. Dagan kay gatag spopo na ko. Ba't akong ipakita? Ito nga namang lani. Sa pagko-sharing. This is what we call honey orange. Kita naman mga nino ako. Pakita ninyo. Ay. Uy, yun. Grabe dito ka tamis, guys. Kalami sa buhol. Kalamay sa buhol. Tamis ka ayo. Uy. So yummy. Abi ninyo no, daghan kayong prutas sa ref na apay grapes dito nga hapit na lang madunot kay wa dyan ako nakaon. Kay daghan kayong mahatag og prutas diri mga kaliwat ni ma'am. Sarap lah. Grabe kalami. Kusyan siguro og kaon kay ngano napay daghang kauno nun dito. Mga prutas, mga donut lang. Lagi man taning anay unod. Ay. Ang uban ani guys, panitan. Hasol kutsara unta para madali, di ba? Kanya naghatag ani kay amiga sa mama ni Maham. Ipakuha dito silang balay. Para mga amiga sa mama ni Ma'am, nakailan na po na ako. Mga relatives ni Ma'am.
3 more left. Una kong hirot guys na pag dito ko ang kabuok maraming unom guro to. Kuha pa suwayon si Juan ang to bibi ato. Ay sukad sa akong pag-abot diri 6 years na ko karon pa mi ka kung ingon ani nga karon pa ko kakaog ingon ani prutas wa may palit-palit sila amo mga ingon ani lahi nilang paliton. Mga ko itong ibilin itong na dito ibilin ako sa bata so yun ako siya. One last. Panit is real. Diba?